Okay, Ruth og Joel, dili po ta sa nga init nga mga isyu karon. Ang ICI mao ang Independent Commission on Infrastructure nagrekomendar sa ombudsman nga kasuhan ang mga opisyal nga nagdigit sa flood control scandal. Tama nila kaning Undersecretary Roberto Bernardo, Senator Joel Villanueva, Senator Jinggoy o former Ako Bicol Party List Representative Saldico ug si COA Commissioner Mario Lipana o kining representative sa asa ni siya, Cavite man siguro ni siya. Mitch Kamayon Oy. So dagan og mga pangutana. Dagan kay pangutana, dagan kay mga makita nato sa mga article nga gipang post sa social media. Dagan og pangutana. Kini nga pangutana, ngano wala daw na appeal si Martin Romualdez? Unsay baruganan nimo ana Ruth ug Joel? Dili lang katong mga Filipino, ubang mga Filipino, majority sa mga Filipino, appeal ko didto sa majority sa mga Filipino nga nangita sa pangalan ni Martin Romualdez kung anong wa siya gikasuhan. Apil ka to? Oh, appeal ko dito nga nangita nganong asa ihang pangalan nga unaw nganong wa si kasuhan si Martin Romualdez. In the first place, pila ka tawo ang mga resource speakers ang nag-ingon nga appeal si Martin Romualdez. Appeal na dito katong kang Orly Gutesa. Oh, di ba sabay-sabay si Saldico o si Martin Romualdez nga gipang-mention ni Diskaya? O gitsa pa to mga nag-link ka Diskaya, nag-link kay Martin Romualdez. Ning anong si Saldico raman nganong wa man i-appeal nila sa Martin Romualdez. So kitang tanan mga Filipino nangita ka Martin Romualdez nganong nga giingon nga mastermind niini nga kickback sa kuan flood control corruption anomaly. Nangita ta ka Martin Romualdez. Ang nakalagot lang, ato na lang ni isumpay dito sa ingon ni Remulla na po, balik na po ta Remulla kay gina mind conditioning lagi ang trip ni Remulla. Ingon na po siya nga dili pwedeng kasuhan og plunder si hindi pwedeng makasuhan ng plunder si Romualdez dahil dito lang daw siya sa gross negligence. Dahil daw, citing, according to Remulla, insufficient daw ang evidence nga mag-pinpoint kay Romualdez nga involved sa korupsyon. Hello! Hello, uha-uha. Oh, uha-uha ICI. Hello ICI. Oh, asa na mo? 'Di ba? Kitang tanan makontento ta sa ilang investigation, makontento ta sa ilang gi-recommend. Nganong wala si Romualdez to? Nganong kato mga kadaghan nga mga congressmen nga gipanganlan ni Diskaya sa iyang unang appearance sa Senado. Apil na dito sila Atayde, kitsa pa to mga congressman nga naa dito. Nganong wala man gito gikasuhan be? Be. Oh, numero 1 pa na sa listahan si Joel Villanueva ug si Estrada. Oh, nganong sa Senado jud. Oh, si una naman tulad di ba si Jesus Cordero? O ngano jud, nganong kadto magipanganlan ni Diskayo nga wa man gito gi-appeal lag pa investigate. Unya nganong wala pa man to gipatawag sa ICI. Hello ICI, ano nangyari sa inyo? Oh, dapat walang selective justice diyan ha. Dapat talagang kasuhan ang dapat kasuhan. Unya mo ingon si Remulla gross negligence lang, dili pwedeng kasuhan. Hello, kay di sila gusto nga si Remulla ay si Romualdez nga makulong og pila ka or unsa ba nang sanction or penalty punishment anang plunder reclusion hawang buhay. Ya dito lang siya sa gross negligence kay murag I think murag 6 years la, maximum of 6 years ang imprisonment. Hello, so mind conditioning na naman. Oh, nangita ta sa ICI, sino kasunod nila ikakasuhan? Nganong katulang unom ba to? 8. Oh, apil si Saldico dito. Oh, mas si Romualdez. Dapat kung ako kay Saldico, uli na ka. Ano ikaw rin ikasuhan. Pero nakasibat man ko to, di na for sure, di na tumuli. Medyo ipit ba? Anak mo si Saldico, ipit man ipit. Oh, ipit. Pero wala naman siya. O sige, protektado ka dito, kanang uuwi. wala namang nag-push sa kanya, di ba? Ang Makabayan Black, nag-push ba sa iya nga Paulion? No, wala. So may kakampi siya. Ang dami niyang kakampi. So nagtago. Ikaw Joel, may mong programa. Oh, ha? May nakasuhan na. ICI, congrats. Saludo ako sa inyo. Very good. Very good, ICI. How many days? Thank you. Oh, Ombudsman,
ayaw na kuha na siya, i-waive na ang preliminary investigation kay human naman na dito. I-file nyo na sa Sandigan Bayan para makita na mo nga makulong na ng mga tawanan dito sa giandam nga selda sa BGMP. Gwapo pa naman nila ang selda dito, more boarding house. Pinindot ng Mas bulat. okay pa tapos boarding house. Di ba ang mga kurap gapo kay kulungan? Samantalang katong gipang-akusahan lang. Awa pa naglitis Oo. pila nakatuig ang kaso naa sa bilangguan hastang bahua ko ulang sa pagkaon. Oo. Way lababo Nag- dito nagbuot. kompleto Nagluot sa guys. karon. Dito, ang Yes. ipanginasig pa. Correct. Ito. Di katong gibisita ni Rimulya nga kuan ba? Nga Oo. selda nga magtindog na sila matulog. Kita mo to. Magtindog Kita na mo to. matulog. Got nga selda. Dito sila ibutang. Naka-electric fan man. Naka-electric fan. Quezon City Jail beto ihang gi ano. Dili. Gitour ang media. Kuan. Katong una. Katong ikaduha Mm. nga selda mo. Gusto na akong ibutangan sa mga senador. Dapat ikulong na sila dito sa regular Diskaya. kulungan. Kaya gani. Sa Dito selda, na dili ibutang. dito nga limpyo, dili dito nga tag-isa Oo. sila og folding bed o sa bato o kanang sila kana double deck. Ka double deck. Mga mag-dormitory ito. Correct. Itong murag dormitory man gyud to. Katong para man to sa kita pa ko. Pero ang katong selda nga gibisita ni John Vic atong naging simana mo to'y gusto na ko nga pakuanan sa ilaha. Gwapo ang electric fan dito, naka-ready na. Nya naka-blower sila always, dagko kay blower kay matugnawa dito sa lugar. Joram. Dito na ako ganun. Ang pangutana ni Archel kaganina kay wala pa nimo tubag nga na daghan ng utana mga Filipino nganong wala si Romualdez sa gikasuhan. Di ko ka tubag ma'am kay may mga speculative ang ako pero kung ako gyud imong pangutanon ay lang ta sobra ka apura kay kung natay ebidensya kulong na pwede kay ako'y mo volunteer ako'y dako pug naanay kumpleto nga ano Kadtong gipangkasuhan day naagi dito sila ebidensya Joel, di ba pare-pareha lang sila nililing? naman sila kuan ma'am kining trail ba kana mga pagkatod sa kwarta pag transfer sa mga bangko ana Yung sa mga itong gidisclose ni Orly Gutesa dito nga gihatdan si Martin Romualdez balay Martin Romualdez ug malimaleta. Porque ba kay niabto si Martin Romualdez dito sa ICI unya niingon nag-deny nga wa siya nakadawat og kickback? Ang problema mo god nawala na si Gutesa Asar sa tago-tago human na nabisto ni Lacson nga Biki ang nabasa na niya. Wala na siya nagpakita kay in the first place wa man po investigation sa Senado. Unya gipatawag ba siya sa ICI o man siya gipatawag sa ICI? Wala problema kay kung makita na to kabalo man mubasa mga Pilipino dili pa gyud budapig ang mga Pilipino ang mga kawatan. Tanan kawatan pili wala tay pili on diri bisag kinsa na nga mga kawatan basta kawatan ka ug ako gani ug ang gusto aligtan na contract. Oh, you cannot blame the people, the public nga maging atat because Martin Romualdez mao jud ang gitudlo na mastermind niya how come nga dili siyang unang kasuhan niya naapay mo depensang Remulla nga gross negligence lang daw niya ang uban plunder ang ikaso niya si Martin Romualdez. Well, dili pa ko ka tago kuana na karon kay igo pa man lang to gipadto si Romualdez dito. Wala pa man gyud kita kung saang proceeding sa ICI pero kani nakita ko naman gud ng allegation against kang Villanueva against kang naaday papel nga nagdawat yun si Villanueva o naaday papel nga si Estrada nagdawat yun og kanang kuan kanang nagipirmahan sila nga nagdawat sila pila ka porsyento nga kickback ana pareha naman siguro sila ipang accuse kaya gani na may kuan kining mga kuan ba kining mga dokumento na nga nakuha ang ICI. O like for example, kana mga testimonial evidence,
directly magtudlo. Asa ka naghatod sa kwarta, kinsay mo nakatubang, di ba? Pila na mo katuig na nagtransact. So sa pa man alam ang makasuwa na sa ICI na si Romualdez based sa statement ni Gutesa, hindi man siya mapakita. Layas naman siya umang naay rason si Gutesa, pero take note ha, wala gi kasuhan and nag-release kagahapon si kung Remulla interesado, nga gross kung negligence interesado lang siya, ang pwedeng ikaso ang pwede kakaharapin ni Martin Romualdez, hindi plunder dahil kulang daw sa evidence. Oh, nagsabi na siya na kaya kulang sa gani unsa evidence. may So, appeal nga wala ang gusto sa tao para makontento ang tao nga makasuhan o si Martin Romualdez. Mo na siya diha. so ang gusto sa tao nga So ang tao mingon ang ICI nga wala pailan na wala magkaso man si na-appreciate sa tao Romualdez ang based sa pag-file nila statement kaso ni sa katong Gutesa. pila ka mga individuals because ang tao is gusto gyud si Martin Romualdez. O lagi asa naman si Gutesa karon? Wala man siya matubang sa amo sa ICI. Joel, I think maghimo murag lang ito sa wala man yata siya invitation na Wala may po mga siya invitation balita sa na may ICI. balita nga Pero, na-invite si Gutesa, wala wala invitation. wala siya ni adto atong sa DOJ gi-invite siya. DOJ, yes, so siya Oo. nito. Kaya gani unsaon siya nga wala na may Gutesa nga nagpakita, magpakita ko. Kung seryoso ka Gutesa. Asa man siya magpakita, dili na Joel, siya nga wala na nagbasa mag-invitation, sa wala live man po hearing sa Senado. ipakita Sabi sa ni Department of Lacson, Justice. di ba, sabi ni Lacson, kung i-appoint siya o i-reappoint siya as chairman sa he will invite Gutesa again. Kung ganina ako, challenge na ako ng kang Gutesa. Ayaw bulaha ang mga tao. Magpakita ka, itudlo nimo, ihatag nimo mga ebidensya na ba kay mga logbook din nga mapakita nimo. Na ba kay mga Katong giingin niya nga mga kuan, group chat. Ano to? Sa mga group chat. Yun nimo. Paano siya gani? Ayaw Kaya gani, bula-bula paano mga siya? tao nga naatay nga Paano gani siya magpakita nga wala man siya avenue para i-disclose to niya. So, ang question na to karon, ICI invite ninyo si Gutesa para magkaalaman. Ano problema is wala man nag-invite ang ICI. Kaya gani ang Department of Justice gipangita si Gutesa, gi-invite na siya. Wala na siya sa iyang address. Dili na siya makita. Gitaguan na siya o kinsay nagtago sa iyaha. So ang ako is i-challenge na to si Gutesa. I-prove nimo, ipakita imong ebidensya dili kay kutob ra ka sa basa dito unsay gisugo sa imong basahon, mo ray mo gibasa, tagay mig ebidensya. Dili man mo sana kay ako'y una mo pangitan na ni Romualdez. Gastusan ko na, mangutang ko. Bisay, dili lang man. It's not only Gutesa ang nag-story ana. Nigawas na ang pangalan kakuan pa kay Diskaya pa, nigawas na ang iyang name. So, lagi ang gingon ni Diskaya, wala tay problema silang pang kasuhan, pero kay ang nadungog ra nila na si Saldico mo'y mohatag kang unsa ni wala gyud ingon nga si Diskaya nihatag dito kang Romualdez. For tanan chismis. Tagay mig ebidensya kung ikaw naghatag ka dito. Pero ang pangutana na ko karon. Wa ko'y pakialaman ni Romualdez kani ato speculation naman lang yun speculation man ni Joel. So kontento ka nga dili makasuhan si Romualdez. Ana. Dili ko kontento ko na ebidensya. Wa ko'y pakialaman ng mga tawanan kinsa na sila kamorbe man ang buto ana nila. Wala mo pag guniboto ang Romualdez nga di man si Romualdez nagadavaw. Dili ba? Kanang mga tao ba nga itong audience? Kalay for example, ikaw taga-Leyte ka, dili ang boto niya. Karon giaway si Marcos, wa ko biya kon boto aron yung Marcos, bahala mo diya inyo na. Pero nga sa limang video niya, so ang ako lang nihiwi lang kasi mong video. Gisabutay ko. Bitaw ako lang, hangyo lang. Gutesa, kung seryoso ka, magpakita ka, tagay may ebidensya, kanay mong ginapang yaw-yaw. Di ba? Di kayo, tungod lang kayo naghatag allegation, dapat mo to na minimo. Ayaw may ginganaa. Dili man may kiko. Presenta kag ebidensya. Ug ikaw kaya gani, asa man niya i-present ang ebidensya? Presenta. Nga wala may invitation sa ICI, wala man po yung Senado.
Ayaw na din na og dili ka mo salig sa So, Department of Justice. kung Magpa-press magpa-press con con ka, siya, i-present mo sa media. lo, Oh, pwede ba yun? challenge na ko sa imo ha. Kano dili man. Possible po sir nga, pwede po Para na late social media karon. para later on. Di sa media kuan siya i-allow niya yang kaugalingon nga kay kuya biya mo cross examine ning media. Matubang siya Archel og Niro tawa na patay sila sa cross examination diha. Wala tana. Pero, Oh, ha? Di ba? I mean, siyempre, lahat ng mga moves, of course, calculated. Kabalo biya ka sa gobyerno karon. Di ba? Siyempre, di mo pataka-taka Hindi, kay uso ba ang yung ako ay naging new lagi normal ba ang atat bend the na atat kay law? taon Bend niya the law is the new normal. walay mo barog nga testigo kunya atat na atat kay ta nga atong ipapriso ng tao tagay kog ebidensya kay ako'y musulong na rito ingnon lagi ta ka iprinda na ako akong house lot ako'y mangita na rito na Mm. barato na ba ako house lot ug magkulang akong prinda ma'am sa akong pamilitig pangita dito mangita ko Okay, diri so amo to end na this mga to end this story, no, atong patapuson nga istorya, Archel, Joel, ang ICI dapat dili maging selective. Ang ICI dapat kung kinsa tong dapat kasuhan, kasuhan. Because makasense man gud ta nga, uy, parang merong kinikilingan ha. Kay kadtong sa mga mga congressman, wala may say ang kuan ICI ato, wala man to gipanganlan. Na si Joel Villanueva, na si Estrado, wala man ni sila gipangalan ni Gutesa, wag gipangalan ni Diskaya. Ang nagpangalan sa ila katong mga kapwa nila government employee nga nasa DPWH, Bryce, sa pa to, si Fernando, o itong district engineer, o sa itong ilahang head dito. Mao lang ang nagpinpoint na how come nga sila lang niya katong mga gipangalan sa kontraktor mismo, wa man lagi gipangalan mga congressman nga gipangalan. Wala tay problema o kinsa na ilang kasuhan. Ang ato is dapat dili sila maging selective sa ilang pag-file og kaso ug dapat makita nato para kontento ang tao, masatisfy ang tao katong mga gipangalan ipang-invite nila wala may invitations. Mao lagi po na mangutana ta asa na inyong live stream, dapat ang live stream para kabaluta kinsa inyong gipang-invite, kinsa inyong gipang-imbestigahan. So ang ato is dapat kung sino ang nagkasala, sino ang nagurakot, mo tong kasuhan og dapat manubag og dapat ikulong. Mao na ato ang gusto. Lagi. Kani kung kinahanglan ikuan po nila ang apply po nila ang kaning due process ba? Due process? Yes. Pero equal ba ang application? Ano gani? So dili ta moingon nga guilty pero kinahanglan nga klaro. Kinahanglan gyud nga klaro ang kanang patas ang proseso. Kay kung for example, kay kung ang kabus gamay lapses na kung kaso dayon, di ba? Pero kung opisyal nga dako, gross negligence lang, dili pwede nga lahi ang sukod ana. So this is about public concern, dili personal. Diba? This is about public funds, this is about public trust, dili bahin sa politika, dili personal nga away, balaod o accountability ra gyud. Diba? So para sa kuha, sa issue nga dako kayo epekto sa nasod dapat tanan nga mga hearing tanan live stream tanan para makita gyud ang transparency, makita open ang proseso, nga makita sa publiko ang mga proof kay public funds man eh. Muna ako ang baruganan na. Okay, bago ka magbaro, human naman taan ano. Taas ang dollar, taas kay ang value sa dollar peso. Archel, panghatag dollar be. 59 point pila, 59.50 kagahapon, 59.50. Kanang Advantage kayo to sa by dollars. Kanang isa diha. Rot kanang isa diha kay daghan kay na siya pay out karon sa iyang Facebook. Dalas na kabalo wala. Mas lako pa na. Wagod ko. Wagod. Ilo-ilo bro na. Si Ma'am Ruth may daghan. Daghan kuan kay tako kay siya. Ala, so moro to nga to mga isgutanan kanang adlaw o ginaot nga nalingaw mo kung naabog mo gusto nga
atong pwede nga barugan, comment down below o ato pong hatagan po kanang kalayaan nga freedom ang atong mga viewers nga muhatag po sa ilahang baruganan sa atong mga isyu nga ipangisgutan karong adlaw. So, salamat kayo sa inyong panahon, Joel ug Ruth. Naa ba kayo dugang mensahe, Ruth? Mo lagi daw ko mensahe Archel na unta makatilaw mi og dollar kay mahal na lagi ang dollar lagi. Ni wala mo tay afam, di ba? Naala tay afam nga analan tay friends na afam pero wala tay maghatag dollars. Bye. Thanks for watching Baruganan. Dara. Oha? Oha, giuhaw na kada. Giuhaw na kada. Uha. Okay, Makita so ko butong Salamat kayo sa inyong higayon ug hangtod sa sunod nga higayon sa atoang programang Baruganan Podcast. Kini ang inyong kauban kasamang Chel. Daghang salamat.